Gahimom dit lag art day kuno to eskwelahan. Ana si ana ano mo para mapurma og kanang flower. Gipormal lag flower day. Pwede ra sa Porma ra. pwede ra sa kanang mga balay. Pwede sa kuno buhatong balay niya. Naporma nimo. Flower. Flower. Wali ko kita lagi. Naman sa eskwelahan. Imong gibilin dito. Nag-art na sa ganito to makat. Yang gigamit nga para pang art kay katong limonsito, yang gikat, yang Gani. gitunga. Gito nga ni Ate Joy kay. Yan gito nga ang limonsito. limonsito na dako kaya kuha na. Bago gitilapan suway. Okay. Aslong ka sa tanan. Dilapan ni kajing limonsito, aslom kayo. Na ako. Yeah. Okay ra. Okay raman ana ba? Nakakuha ra ka. Kuwarang ko. Pila imong kuno to? Score pa nimo man. to. Wala pa din. Sige. Wala pa din chiki. Stress naman. Alas 3 do kay ka nang human. Unya pa man to chika ni ka. Dugay di ka nang human og buhat mo nang wa matsiki mo. Buwan ka. Anong wa man matsiki? Wa pa Wala man pa man matsiki. chikan. At Yawa ka makisod pag buhat nimo sa inyo ang kwan. Unsam to artwork? Artwork? art. Art lagi, artwork lagi. Basta ka Forma jud na ko ang flower. naporma day ko niya ang flower man kaya. Oo. Anya. Ana ra ka. Ana ko. Porma gyud. Forma ko ako. Unsam to nga flower imong gibuhat? Kana. Gigamit ra niya katong limonsito nga gikat ha. Red na color na color Dito sa buhat, flower. dito flower nga otot-otot. Unsa lagi nga flower imong gibuhat lagi? Red na flower na yellow na butangan ako green na nasi gagmay. Unsa nga gagmay to? Gagmay na flower na color red. Anay gagmay na dagko de. Dako na gagmay ug dagko nga flower yung gibuhat man kaya. Nya diyon. Ako bitaw gibutangan og heart. Pwede din magbuhat og flower yan apoy art. Nagana. O napoy heart. Ganano ko man mo ako gibutangan. Kinsay pinakanindot nakabuhat og art? Nasiya ko ng mga kaya hambugiro ganis ni kadin mga kaya. Nya wala gi matsiki ing kanindot kay. Ma naman to chicken. Ugma ra to chicken. Ugma day ko no chicken ang kato iyang mga katong ilang gi artwork mga kaya ugma day ko no Oh, chicken. ila to score tong ma'am. Pila kay score nimo to? Wala ko boy, ko kita. Wala pa man matsiki di wa ka kakita. Ani kadin magyat kay ang iyang nabuhat nga artwork wala pa man matsiki ugma day ko no. Ugma ra. Nya basi makalimot imong ma'am nga chicken to. Wa kay score to. Kapoy ra kay drawing to. Ano ako? Dali na ko kay. Pati niya drawing siyang artwork niya. Basig dito matsikan ba ugay siya human. Hoy, ma'am. Dada. Oh. Iyaw pa sila. Tinday. Ako dali ko kay. Kaya apit naman ang stress mo. Nagdali na nako kay. Mo na wa makadimaw imong artwork kay imo magdidali. Dugay kasi nakahuman sa iyang artwork. Nanapay na, wala pa na human. Napay wala pa human deh. Oo, ang classmate naganahanap ko siya.